Sama ni, wala nilabot ng script. Kapoy-kapoy, nakakita ko. Kap, gabi kap. Dali pagod Richard. Ding ko da Richard. Kap. Na ako istorya ni mo ron. Asa man? Pero hapit naman gyud ang butaranay. Kaning gusto ko nga kanang mga tao diha sa imong mga silingan. Wala man ako na ako paswito na ikaw na bahala niya. Ako bahala nimo. Gimo gani ko nimong leader. Okay na nakap na diraw. Na ubay-ubay na nakap. Ako ginang gipangutana nga sure na sila sa imuha gid sila. Matar. Ubay mo tong. Ubay na kap mo. Mga wala man ni mga 300 mo siguro ni kabuo. Wala no nakaabot ka pero sa mga silingan namo sa ubos-ubos amoa. Salig ko nimo ani Chard. Why problema? Pero kanang ako'y bahala nimo. Sige. Dako man kog budget rong eleksyon na basta siguruhan ng mga tawhana nga maato na. Siguro ni. Na gani oh. Kay dili na masiguro ikaw may akong siguruhon. Pedro Di Masalang. Ano ko no? Pedro Di Masalang. Naa dira oh. Matar. Kailan ako na? Kisa man na? Imo silingan. Oh. Mao gani. Ibe palantawa pag gani mo mga lista diri mga master list na, mga ginis master list. Uy. Kani usa murag Pedro Di Makatang. Tanis Pedro Di Makatang. Mao malignaligsa na atong adlaw na gway. Balita mao mangini na balita. Dili pud gway. Oy, buhi pa nakap. Ganina pa gid ako nagadto. Basig nasipyat ra pud tuod ko sa itong nasipyat ra kanigong social media sa hay. Di ba mga mao. Fake news man na. Laruharan na sila. Okay na ni kap. Ang budget na lang ani atong giulat. Sige ako'y bahala ha. Sige kap. Taog lagi ka ani. Oh sige ha. Amping, dalag ka uban niya. Kapitan. Kalista dito mga bulok na gani kabukpay na. Siguro. Bitin pa mga bulok. Uy, bagong gilubong. Cardo Tamsi. Ivana Ilaw. Juan Carlos. Ay, igo na ni. Sakto na kayo ni. Mauwat na ginako akong kapitan. Umuwatong na gining kapitana ni. Kumatag sa kalibo, 13,000. Siguro. Pasya kabalo nga. Agad mga pangalan, mga patay diri. Ubay-ubay na dyan ni. Ay, sakto. I-ex na ako ni Roger kay kontra man mi ani. Kontra partido man ni. Ex na ako ni para makatuog sa kapitan ani. Ha? Kap? Sig binuang kap, gisundan ko mo kap. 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 Sig binuang dira kap. Kap. Pagtarong dira kap. Isang kuno sige panitsit god. Ano sig paminuang oy? Hoy! Kinsa man ka? Hoy! Kinsa man ka, hoy? Gago! Hoy! Kinsa man ka, hoy? Kuha ka na lista, hoy! Guarda. Juan Carlos. Guarda. Kinsa man to?
Bisa muka. Aku matay. Lecture. Aduh, udah ada tuh sebentar. Asam semua tuh. Dista. Cardo. Quarta. Kul, tabangi ko, Kul. Cardo. Kul, bawa lagi kambot ay, Kul. Ayuda. Hoy, Eleksyon. tulong na mo ko. Kap. Cardo. Eleksyon. Quarta. Eleksyon. Quarta. Kinahanglan ni eleksyon na mo daw ko. Di gyud ko papildian akong kontra, matter. Richard, kapadulong na dire kan mo ni maayo. Ya, tigadag mo ni. Lingkod. Di na himadalag. Relax. Paano ko? Ano man? Nangabuhi ag. Nangabuhi. Ano yung gilista sa ha? Yung gilista? Ay, ayaw pa kuyap-kuyap ya. Kay Pasaman, naghanatay dagko? Nangabuhi, nakap. Tulong ka buhok, nangabuhi. Tulong na ka buhok. Mo ni mo gipagisa. Uy, manghubog naman ang pagkasa mo. Okay lang tagubog, pero mga patay na na. Ay, bisi! Agad ka mga patay, man din yung ipangilista. Yate, nakasunod. Habi na ako. Yate, nabuhay rin kalit. Mga patay mo yung ginang tanawa. Bungod sa kwarta. Mako niyo mga patay. Sama niyo, kumalilabot ng script. Kapoy, nakakagod ako. Agay! Ka-practice ra ko kay Halloween na! Pag-practice, dili kay gilagas namin.